Ano bigat? Dati ko ayos, Bible study. Hani angkal, ang bulbuling dia dak. Kita tayo ikabil kong tilitsyon. Ah, papaya, ano nga Jiligod. Oh, I know. Ata ni. Kasiyatan. Pintas di barangay mo niya. Ah, yan. Tanim ng angkal. Yang nga ito angkal? Kangkong? Ah, agbyag do ah. Karami takti kilawan nga sida. Yan, nagmay takangkong mon. Nagmayat. Dalitsyon ta, bigat, masapa. Ah, ka. Ay, yung oras tagay, mga ko ah. Ada iglakukan kay mon. Bot, ampay, kung naman. Mabalinta nga. Next week, 1 week pa eh. Uguri ta pwede mamartak niya. Makaibos siya to. Nya to yung agmula ko matisili. Mangimula ka to na nabimpindas ti kom to, hindi taga na. Well, nya nagasang ah. So kin na medical man yan to di Kristi nga rabong. So ngorod. So ti ko ah. Binanatam ni. Pindas ti aba na eh ah. Hindi marunggay mi ni apong. Hindi kakti ayos na dilitsyon. Di baboy ito nang ako. Ah? Baboy? Dakkel. Kung tayo hindi kakaroti ayos na tanong nga madadaal. Masit, matipay, masitpay. Gusto kita nga, balik kita ta. So, mabalin natin. Tanong mado, yan ka, dito ni, matinag. Tawti, tok ko lang mati angkal ni. Ya. Pero di. Di bayabas mo, ado mo na yan. Nagdubo nga na, nagitam. Nagdo. Nagdo ya. Ado man ti maapitan. So, atan angkal. Manti kita ko ata, ikabil mo lang yung tiyan ti baboy. Sir-siripin ka ito yata eh. Yung oras ng usumpa ni Pastor. Oo. Alas 6 na. So, tanggal. Saan? Ano doon tumano? Tanong mo do. Ya. Karami tayo kinawan. Si Degan. Eh, yata rin. Pamingin ko ni papaya. Di papaya. Inapit niya ko na. Nag-iapit ako di karuba. Mulan niyang ko. Yung telepon niya. Gado ni. Pinanya marunggay. Naggado ni oh. Aguma ka tatating marunggay. Tinggal tayo. Isok pa niya baboy. Sige. Thank you niya. Nangalakad ko di bigat. Di at binigat na sabong. Kita iji bangir hamo nga mulaanan. Hamo nga mulaanan iji bangiren. Madidiyay. Iji ka ngagmula. Kadi mo palang karon na yung nya karabasa tanaw dati. Oh, alanganan. Matay. Dito ilak man nang mulaan tanya. Ay, ihalis ta ngayon kata. Di saluyot. Yakar talat to yemon. Jeli ko ni, di aba. Singit ta niya, bagla pagpurupurusan ta. Huwag ta nabimbintas sa dagam to. Ha?
O yan istarangan si shot pa dito 100% ngagbyag. Ano pastor? Painuman ni pastor. Han. Painuman. Sige Rangkal. Ay so na mga ara. Sige Rangkal.